Sa 53 ka mga establishmento nga nakalapas sa balaod sa 3-meter easement sa Estero de Parian, kapina sa katunga ang nituman sa maong balaod. Matod sa Operations Officer sa Task Force Gubat sa Baha, Engineer Charles Villagonzalo, nga niabot na og 27 ka mga istruktura ang nakatuman na sa maong balaod. Pipila niini voluntaryo nga paagi, kung sila mismo mao ini guba, samtang ang uban gipangunayan na sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, pinaagi sa opisina sa probe o gingon man sa Task Force Gubat sa Baha. Kaganinang buntag, gisugda na pagpaguba ni Marilo Bernardo ang tipik nga bahin sa iyang building nga nasud gyud sa 3-meter easement sa Estero de Parian. Nahimutang kini sa luyo nga bahin sa main building sa Gaisano Main, habig sa may Dihaco Salem Street. Mauna kini ang ika-28 sa 53 ka mga establishmento sa Estero de Parian nga nituman na sa Water Code of the Philippines. As of year 2024, December, out of 53 establishments na natay compliance nga 27. To which 2 of these ongoing and clearing. That's more than 50% already of the whole stretch of Estero. Giklaro usab sa luyo-luyo nga River Commander sa Estero de Parian, Jocelyn Tamara, nga voluntaryo ang pagpaguba ni Marilo Bernardo sa extension sa Marijoy Building nga nahimutang sa luyo nga bahin sa Gaisano Main. Gani, nag-hire gyud kini og kaugalingon surveying company, ingon man geodetic engineer, para lang ipatuman ang iyang saad nga makigtambayayong sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, pinaagi sa Task Force Gubat sa Baha. Ang actually tulo ni ka establishment yun nila ang affected. Ang katong sa Marbis, sa kaning I Love Siomay nga luyo po nila, which is humana na cleared na. So kani na lang ang last sa Parian, Barangay Parian. Okay. So kani ang last nila nga establishment nga i-clear karon. Kini ang balita, Amy Matis, Cebu City News.